Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Biyernes, Pitsa 27, niining bulan sa Enero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon nato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, O Dios, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, makubuha sa kalibutan, gamhanan ka, tagiya sa tanang butan. Akong gikinahanglan ang imong panapa, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panaba. O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, talangpanan sa mga problema, muayo sa mga balatian. Among gikinahanglan ang imong panapa, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panaba, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, ikaw lang ang among dalangpanan sa panahon sa problema, panahon sa kawalad-on, o bisan sa masakit o mga balatian. Busa, tabangiin taon kami sa tanang panahon. Among gikinahanglan ang imong panaba, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos,
kaluwi kami. O Dios, kaluwi kami. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulongog alan na usab nining ato mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 1 hanto na sa bersikulo 7 nag-ingon dinhi. Gika ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus gipili pagka-apostol ug gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iya mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. May tungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatawo, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya og tungod sa iyang ngalan, giatagan ako sa Dios og katungod sa pagka-apostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila og mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya og kalinaw sa Dios nga atong amahan og sa Ginoong Jesucristo. Mao kini ang atong mensahe kon balaanong pulong nining takna og kini mao ang pasiuna sa basahon sa Roma. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Langit no namong amahan, Dios nga balaan, aniya na usab kami nining takna as kabuntagon. Nagpasalamat na usab kami kanimo Ginoon Dios kay ikaw maayo man sa mong kinabuhi. Ugamo na usab nga nasinati ang lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, aniya na usab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong diin amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Roma. O Dios, ablihi amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, panalangini kini nga mo mensahe ug dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit nini. Kaya wa man ako'y mahimo kun wala ikaw. Dalay gon kaamahan sa walay katapusan. Salamat sa imong kamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsoonan kini ang pasiuna sa basahon sa Roma. Kining basahon nga atong gitun-an karon mga igsoon nga basahon sa Roma. Sinulat kini ni Apostol Pablo alang sa mga tao nga taga Roma. Iyang gisulatan ang mamagtotoo dito sa Roma aron nga tungod niini sila nga mga taga Roma mapahinumduman kanunay pinagi sa pulong sa Dios nga gisulat ni Pablo alang kanila. Og aron usab nga nining pagiha sila makabaton og kadasig og kalipay diha sa ila nga pag-alagad sa Ginoo. Matod pa din sa bersikulo 1, gikan kang Pablo nga ulipo ni Jesucristo, gipili sa pag-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maing balita. Mga igsoon din sa bersikulo 1, giangko ni Pablo nga siya ulipo ni Ginoong Jesucristo. Sa ato pa atubangan sa Ginoo, iyang gipaubos ang iyang kaugalingon. Iyang giangkon nga siya ulipo, o ang pulong ulipo nagpasabot ka na nga, andam ka nga mutuman sa mando sa imong agalon, bisang pag walay suhol-suhol. Ingon ni ana mga isoon ang pag-alagad ni Pablo ngadto kang Ginoong Jesucristo. Iyang giila nga siya ulipo ni Ginoong Jesucristo sa ato pa. Andam gayon siya nga muserbisyo sa Ginoo bisang pag walay suhol sa iyang pagwali pagsangyaw sa pulong sa Dios. Iya gayon nga pagatumanon ang sugo sa Ginoo diha kaniya tungod kay siya ulipon man sa Ginoo. Nakanato mga isoon, andam baka kita magpatawag nga ulipon sa Ginoo? Tingali ang uban kaninyo maingon nga oo, andam ko nga magpatawag nga ulipon sa Ginoo. Apan aduna bay ulipon nga mangayog suhol sa iyang agalon? Aduna bay ulipon nga magpaabot nga suhulan? Ang tinuod nga ulipon mga isoon, muserbisyo siya sa iyang agalon nga wala maghuna-huna nga siya suhulan, kundili iyang buhaton ang tanan, aron nga malipay ang agalon nga nagsudong sa iyang kinabuhi. Kitang tanan mga isoon nga nag-alagad sa Ginoo, matawag kita nga mga ulipon sa Ginoo. Labi na kung miserbisyo ka, diha sa imong pag-alagad nga tinud-anay ngadto sa Dios, matawag ka ni ana nga ulipon sa Ginoo. Og diha sa itong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nga bisan dunay kalisod mo padayon gihapunta sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang uban manggod mo ingon nga,
Moalagad ko sa Ginoo basta kay iya kong paaswagon, basta kay iya kong panalanginan, basta kay iya kong hatagag maayong panglawas, o iyang himuon nga hamugaway ang akong pagpuyo. Apan dili diha makita mga igsoon ang tinuod nato nga pagkaulipon sa Ginoo. Kaya ang tao nga tinuod nga nagpaulipon sa Ginoo, wala siya maghuna-huna nga panalanginan sa Ginoo, kundili mohimo siya sa mga lakang diin siya makatuman sa kabubuton sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Mao kana ang gibuhat ni Pablo mga igsoon, wa siya maghuna-huna nga suhulan, wala siya moalagad sa Ginoo aron nga madato, kundili ang tanan gibuhat niya may alagad siya sa Ginoong tinud-anay tud kay iyang giila nga siya ulipon ni Ginoong Jesucristo. Matod pa sa uluhan sa sulat ni Apostol Pablo alang sa mga Roma, gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Mga igsoon ining bahina gisaysay ni Pablo nga siya gipili sa Dios aron nga mahimo nga apostol o mahimo nga magwawali sa Ginoo. Nasa pagka-apostol ni Pablo mga igsoon, wala siya magpasigarbo nga siya usa ka apostol, kundili nagpaila siya ingon nga ulipon ni Ginoong Hesukristo. Sa ato pa kung apostol ka, andam ka nga mo serbisyo sa Ginoo nga tinud-anay gayod, og di na ka maghuna-huna pa nga madato o paswagon ang imong kinabuhi, kundili ang imong hunahunaon mauna nga ikaw makapadayon sa pagserbisyo sa Ginoo og nga daghan pa makatauhan diin imo nga mapainumduman sa pulong sa Dios. Kaya ang apostol mga igsoon ang pagabuhaton ni ana mao nga siya magawali sa pulong sa Dios. O sa lakton nga pagasulti, mahimo siya nga tigpakaon sa makarniro sa Dios o matawag siya nga usa ka pastor. Sama kanako mga igsoon ning akong pag-alagad sa Ginoo, matawag ako nga pastor ug matawag usab ako nga apostol. Tungod kay nagpagamit man ko sa Ginoo ug akong gihalad ang akong kinabuhi alang sa gingharian sa Dios, aron nga tungod niini daghan ang ako masangyawan sa pulong sa Dios ug daghan ang makatawhan diin makabaton og kadasig ug kalipay sa pag-alaga sa Dios ug daghan usab ang mutuo ug maluwas. Padayon ta sa bersikulo 2 matod pa. Ang maayong balita dugay nang gisaan sa Dios pinaagi sa iya mga propeta ug gisulat diha sa balaang kasulatan. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 2 giskutan nga ang maayong balita dugay na nga gisaad ngadto sa makatawhan sa karaang pampanahon sa panahon pa sa mga propeta o kini gisulat sa balaan nga kasulatan. Unsa man day ang maayong balita, kana bang kung makadungog ka sa maong balita, malipay ka. Dili sama sa balita bahin sa mga panghitabo sa kalibutan karon nga tumakita sa telebisyon at tumakita sa radyo, sa diha nga makadungog ta sa mga balita, maguulta, mabalaka ta, og makuyaw-kuyawan ta. Pero sa diha nga ang tao makadungog sa maayong balita, malipay ka. Nganong malipay man ka? Tun kay imo mamasayran, gikan sa maayong balita na ang kaluwasan, imo maangkon sa diha nga ikaw mutuo kang Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo mga igsoon mao ang maayong balita. Nga kun ang tao mo dawat kang Ginoong Hesukristo, mutuo kaniya og mutuman sa iyang pagtulunan, nan amaong tao makaangkon sa kaluwasan diha sa iya nga kinabuhi. O kun ang tao luwas na nan makapanunod siya sa gingharian sa Dios nga mao ang langit ug kana mao ang maayong balita. Sa diha nga ang tao makadungog ni ana malipay ka, unya moingon ka mudawat ko kang Ginoong Jesucristo, kay nindot kaayo ang akong padulngan, makapuyo ko sa syudad nga Bulawan, makapuyo ko sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Na malipay mga igsoon ang tao nga makadungog sa maayong balita. Og ang maayong balita, mao nga si Ginoong Jesucristo, nagluwas kanatong tanan nga mga tao, pinaagi sa iyang pagdupa dito sa krus sa Kalbaryo. Og pinaagi siyang kamatayon, og pinaagi sa iyang dugo, iya tang gilukat gikan sa itong pagkamakasala. O sa diha mayon ka, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala, dawata ko Ginoo, hugasi akong kasing-kasing sa imong balaan og hamili nga dugo nan limpiyuhan dayon si Ginoo ang atong kasing-kasing, pasayloon taas itong mga sala, ug tawgo na dayon tanga mga anak sa Dios. Mga igsoon, ang maayong balita mao nga gibayra na ta ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Ang ato lamang buhaton mao nga mohimo taglakang, doon natay aksyon nga pagabuhaton aron nga ang kaluwasan atong maangkon sa atong kinabuhi. Human na ta gibayran, kung panalitan sa piniriso pa, doon na piansa. Ang imo lamang buhaton aron makaguwa ka gikan sa imong bilangguan mao nga imong ablihan ang pultahan og mugula ka gikan sa imong bilangguan.
ug ang pagula gikan sa mong bilangguan mga isoon mao ang paghinulsol sa ato mga sala ug pagbiya ni ining tanan nga tinud-anay o kinasingkasing gayod. Ulaktod nga pagsulti nga magbatuntag kausaban o kabag-uhan sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nadaan na sa karang panahon mga isoon sa panahon pa sa mga propita, daan na nga gisgutan sa mga propita ang mahitungod sa maimbalita bahin kang Ginoong Kristo. Og nahitabo kini mga isoon dito mismo sa nasod sa Israel. Ang tanan nga mga nasulat sa mga propita, ang tanan nga gisgutan sa mga propita nga nasulat sa balang kasulatan, kining tanan nahitabo dito sa Israel pinaagi kang Ginoong Kristo og siya mao ang maayong balita. Versikulo 3. May tungod kini sa iyang anak ang atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao kaliwat siya ni David sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Mga ison din sa versikulo 3 giskutan nga ang maayong balita mao si Ginoong Kristo nga mao ang bugtong anak sa Dios. Giskutan ni Apostol Pablo sa iyang sulat nga si Ginoong Kristo sa iyang tawhanong kinaiya gitawag siya nga kaliwat ni David apan sa espirituhano niyang pagkabalaan gipadayag siya ingon nga bugtong anak sa Dios. Og nakabaton og dakong gahom una ilahan siya nga tinuod siya nga anak sa Dios sa diha nga siya nabanhaw gikan sumapatay human siya gilansang dito sa cross. Versikulo 5 padayon ta. Pinaagi kaniya og tungod sa iyang ngalan gihatagan ako sa Dios og katungod sa pagkaapostol aron pagkabig sa tanang katawhan aron mutuo sila og mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo. Mga ison din sa versikulo 5 anto na sa versikulo 6 giskutan nga tungod kang Ginoong Kristo og pinaagi kaniya si Pablo gihatagan sa Dios og katungod nga matawag nga apostol sa Ginoo. Og antuyo sa Dios nganong iyang gihimong apostol si Pablo aron sa pagkabig sa tanang katawhan nga mutuo og mutuman. Ang trabaho diay sa apostol mga isoon mao ang pagkabig sa makatawhan o pagdala sa makatawhan diha sa tiilan sa Dios. Og aron nga nining pagiha ang mga tao mutuo og unya mutuman sa pulong sa Dios o mutuman sa sugo sa Dios. Og giskutan sa bersikulo 6 nga lakip kamo nga anaa sa Roma gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo. Kini mga isoon nagapasabot nga ang kaluwasan dili lamang alang sa mga Hudiyo o mga taga-Israel kundili alang usab sa mga Hintil o dili mga Hudiyo. Sama sa Roma mga isoon nga sakop sa Italia. Ang mga tao sa Roma gitawag nga mga Hintil apan sa diha nga sila mutuo usab sa pulong sa Ginoo makaangkon sila nining gitawag kaluwasan. Okay kita mga Hintil man usab og mituo sa pulong sa Ginoo nan ang atong kinabuhi nakaangkon usab nining gitawag kaluwasan. O kanato nga mga tao nga mga niluwas sa Ginoo kanatong tanan nga nakaangkon sa kaluwasan pinagi sa tong pagtuo kang Ginoong Kristo. Importante nga ang atong pagabuhaton mao ang pagkinabuhi diha sa pagtuo sa Ginoo. Kinanglan nga mutuo ta sa iyang pulong ug unya mutuman sa iyang pulong. Kinanglan nga makita sa tong kinabuhi nga kita tinud-anay nga iya sa Dios o iya sa kahayag kanang dunay kausaban o kabag-uhan sa ato nga mga kinabuhi. Anhita sa bersikulo 7 matod pa. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan o sa Ginoong Hesukristo. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 7 gisgutan ni Pablo ang hinungdan nga nung misulat siya sa mga katawhan sa Roma. Iyang gisulatan sila aron nga sila makabaton o kadasig o kalipay sa pag-alagad sa Ginoo o katungwa pa maluwas aron nga sila usab makatuo sa maayong balita. Kay matod pa ni Pablo sa mga katawhan sa Roma nga sila usab nga mga taga-Roma gigugma sa Dios o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Ug matod pa ni Pablo kanila hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan o sa Ginoong Kristo. Sa ato pagipanghinaot ni Pablo o maoy iyang pag-ampo nga ang panalangin ang grasya sa Dios mag-abot kayo sa mga magtutuo sa Roma aron nga sila magmainiton o magmaninasigon sa pag-alagad sa Dios. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon atong mamata. Niaton doon ay balatian ihi ka pangimong kamot sa radio. Niaton doon ay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong publishingan ang damana. Kaya magahimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo.
Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. O Dios, salamat nga imong gitanyag ang kaluwasan dili lamang sa mga Israelinhon kundi lakip na usab sa mga dili Israelinhon sama kanamo. Og salamat o Dios niining maayong balita nga ang kaluwasan imong gitanyag sa tanang katawhan sa tibok gayod kalibutan. O Dios, pasayloa kami sa amo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasing amo makasingkasing o himuha kining putli sa imo atubangan. O panalipdi kami kurala sa imong gahom iiway sa tanandagway sa makadautan o sulbara ang amo mga problema. Bubuy usab kami o Dios sa imo mga panalangin. Labi na ang makatawhan nga malipayon ang kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulog mga halad. O ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamuy kayo panuguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. O panalangin ni usab o Dios ang among makaigsuunang mga kabos. O ayuha o Dios ang nag-antos sa goiter, ulcer, high blood, cancer, diabetes, arthritis, mayuma, insomnia, COVID-19, buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, UTI, sakit sa kaunuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoong Jesucristo akong giabog o ginginlan amadatang espiritu masakit o mabalatian gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoong Jesucristo. O Dios ayuha ang kadausa milagruhi sila maluoy ka. Og baguha sa ingpita imo makatawhan og himo ang antibok pamilya makiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw amo ang panimalay. Ihatag usab o Dios ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipelayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat og kapobrehon. Og amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan. Og kaloy usab o Dios ang tanang gipublisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayud nga milagroso og epektibo silang paggamit nini sama sa lanas, olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal og mga medisina. Og itugot usab nga sa matang adlaw og gabi labi na nining adlaw nga Biyernes ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod pagpanalangin amo na usab nga mambitan. Dalay gyud ka o Dios walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akon usab nga pasalamatan kinimo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ila kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Akong gipasalamatan si Nanay Abita Maribao Quizon sa Isidro Tan Tanggob City, ni BBB Palier uban siyang pamilya sa Miloro Tanggob City, ni Bistasyon si Maribao sa Tosik Bonifacio Misok, ni Anisita Isrobli sa Lorenzo Tan, ni Regine Quizon Binaro og ni Beatrice Ehinara, ni Tatay Pablo og Nanay Nelida de Jesus sa Kamanga Tukuran sa Buanga del Sur, sa atong igsoon sa Kauswagan Isindi, ni Dodong Perez sa Litapan Josepina, ni Tatay og Nanay Rebecca Cruz sa Tugas Balangasan Pagadian, ni Tatay Romy Awa sa Pagadian City, ni Pepito og Maribik Pasok sa Datagan Pagadian, ni Tatay Narciso T. Ibanez sa White Beach Pagadian, ni Concita Sirad, ni Perla og Rudy Hines sa Riverside Poblasyon Pitogo, ni Tatay Edi Pakanya sa Tugas Balangasan, ni Mary Chris Lansa, ni Lorena Balbuena, ni Jocelyn og Roger Yabo, ni Christy og Rodney Hines, ni Inerita Arsandot, ni Solita Isbaludo, ni Tatay Ezekiel og Nanay Rosalinda Francisco, ni Josila Prahili Quilo, ni Lucio Cabonilas, ni Alberto Abelio, ni Remedios Talido og ni Gabriela Katubay, ni Misamisi Cesar Galion uban siyang pamilya, ni Narciso M. Imperio sa Kapalaran Tambulig sa Buanga del Sur, ni Binancio Junior Sol sa Poblasyon Suminot, ni Marisa og Camilo Junior Lagnason, ni Misamisi Eduardo Banyagaso sa Molavi, ni Katerine Inocencio, ni Flora Pinatakan sa Tambulig, ni Nanay Cirilla Indig, ni Tatay Celestino Albelda og ni Gingging Pangabuan,
ni Rosinda Isdacol sa Didulan Dumingag, ni Rinaldo M. Maribao uban siyang pamilya sa Poblasyon Mahayag, ni Los Beminda M. Natwil sa Poblasyon Mahayag, ni Nanay Ninita Sikwihon, ni Sani Sumabong sa Donbic, ni Nanay Concordia Omambak sa San Jose Mahayag, ni Mercy Y. Panso, ni Nanay Juanita Sumabong, o ni Tatay Camilo P. Daguok, ni Merlita Alarcon sa Niminyo Josepina, ni Susan Rubinicia o Solomon Conijos, ni Rogelio Rosalie Apa sa UBT Josepina, o ni Leo de la Cruz sa Bagong Argao. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o gang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw Enero 27 adlaw ta nga Biyernes ang ato nga mga panagtigom anha pagimoon sa City Plaza sa Tangub City karong alas 7 sa buntag diha dapit sa may post office. Unyang alas 10 sa buntag anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa may Taklubo. Unyang alas 12 sa udto anha sa Municipal Plaza sa Molavi sa Buanga del Sur. Unyang alauna sa apon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Og unyang alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio og Rosalie Apas sa Apas Store sa Porokmanga, Lagdik, UBT, Josepina, Sambuanga del Sur. Pebrero 2 adlang Huaybis, anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Pebrero 3 adlang Biyernes, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Pebrero 4 adlong Sabado, anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 8, anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpool Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jim Belgihing Hagunoy, Davao del Sur. Pebrero 5, adlang Domingo, anha sa residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte, atbang sa Public Market. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Rodi o Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City. Dool sa Jollibee Drive-Thru, unhan kamay sa Basketbulan Kanhi, Osminia Extension. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental. Sulod sa Flowing, unhan kamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Pebrero 6, adlang Lunes, anha sa Abit Salon sa Purok 11, Patima, Compostela, Davao de Oro, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Ros Bijo sa Purok 12 National Highway, Poblasyon Abunturan, Davao de Oro, diha sa may Jesus Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon, anha ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy, dool sa Public Market sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Pebrero 7 sa Panabo City. Og sa Pebrero 9, doon natin kausaban sa ato may schedule. Pebrero 9 sa Tagbilaran City og Ubay Bohol. Pebrero 10 sa Dunji Antigua Bourbon, San Remio o Lanao Dan Bantayan. Pebrero 11 sa Lampuyang, Patagdumurog Katayangan o Sintro Placer. Pebrero 12 sa Tadloy Luna Placer, Poro Placer o Kawayan Masbati. Pebrero 14 sa Abuyog, Baybay, Ito Matalom o Hindang. Pebrero 15 sa Ormoc Palumpon o Binabay Merida. Pebrero 16 sa Toledo City, San Isidro Calatrava o Lipaton Calatrava. Pebrero 17 sa Crossing Vito, Giholngan o Himalalod. Huwag alam niya itong gusto mo tabang ninimbulatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-41-550. Huwag sa di pa ka mo padala, mas mayong nga mo text kadaan ka na ko o inigumani mo padala i-text usab ang kompletong detalye. Huwag kini akong pagwali din sa radyo, madung usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. Huwag hanto na sab ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Isokristo, ang gugma sa Dios, huwag angway pagkapalong nga pagdasig sa balang Espiritu. Manakanunay kanatong tanan. Amen. Ang gugma mo, Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.